pinakaunang higayon nga pang gobyerno siyudad sa Digos tinuod nga dangpanan. Kay kinilang sa panahon ni Mayor Cagas na pwede kang mangayo og tabang sa city government dinha sa opisina sa Lingap. Unya kanilang pong gobernoha sa Digos ang pwede pagyud kang makaduol sa buhatan ni Mayor Cagas. Dili nang ingnon ka nga kuan in due time. Agay. Diba? Kisa gud ng politiko Mike nga naanad lag sultig in due time. Wow! Diba? Kaya nga naman, naay budget nga gigahin si Mayor Joseph Cagas para pod sa iyahang buhatan. Maubitaw gani ang medical assistance program nato para sa kasayuran, gipiko-piko pagpataas sa pondo nga gigahin sa city government niya itong 2019 sa paghulip ni Mayor Joseph Cagas ani siyudad sa Digos nga ang dating 3 million lang nga medical assistance program kundiin mga igala din ha man nakuhaon ang mga ayo tagtabang sa hospital bill nato no dati sa diyang dili pa si Mayor Cagas ang mayor 3 million na ang tuig ana. So ilahan ng apodon sulod sa usa ka tuig. Pero karon sa panahon ni Mayor Joseph Cagas gihimo niya kining 30 milyones. Ingon ana kadako ang gigahin ni Mayor Cagas. Maunang makaingon ang uban halangano man ni. Nga sa una tagaan naman tag 50. Tagaan naman tag ay katawa diha kay tinuod niya kung giingon. Wow! Tagaan na tag 50, tagaan na tag 500. Pero nganong karon sa panahon ni Mayor Joseph Cagas wa man tag katilog 50. Taod-taod na pud tawa katilog 50 ba dugay na baya kay to. 2019 wala na gyud na. Kay ang hinatagan tinuod niya tabang. Kana bitaw mo adto kag City Hall, mo adto kag gobyerno, mo adto kag opisina sa mayor, mo adto kag opisina sa gobernador. Ang imong katuyuan anak mangayo kag tabang. Nagbitbit kag mga papilis, nagbitbit kag medical abstract, nagbitbit ka og certificate of indigency, nagbitbit ka og hospital bill, nangayo kag tabang. Tabang imong gipangayo. O niya, usaon tumatong isa tagaan na magpamasahe? Agay. Tabang ang gipangayo, ang gihatag pamasahe, 50 pesos, gisulod pag sobre. Butang nga, dili ganahan ang mga taga-Digos ug ingon ana ang klase nga pagdumala. Mao na nga ang eagerness sa ato ang makaigsuonan para mapadayon si Mayor Joseph Cagas ato gyud nang nasinati no sa social media sa palibot nga naa gyud dinha ang kaikag sa mga kaigsuonan nato mga taga-Digos nga gusto gyud nila mapadayon kining ingon ani nga klase sa pagdumala ni Mayor Joseph Cagas. Okay? Mao na yung mga kuan. Angay natong isgutan yung mga comparison, no? Naiunod. Di ba? Samantagod, bata sa 3 million niya igahin para sa medical assistance program para inig mangayo tag simbakaw magkapait yun ta. Tagaan na tag pamasahe, isulod pag sobre. Wow! Malupet, no? Kulang na lang, tagaan pilay pamasahe ron sa pedicab. Gis. Basig isulod nagsubre ba? Agay. Mao na yung mga malupet, no? Kang Mayor Joseph Cagas, 30 million in taon na. Mao bitaw ganing, pwede ka makaduol sa Lingap. Mana makadawat ka diag tag 10 mil, ana. Depende na siya sa kuan imuhang bill nimo. At least dili gamay, at least makatabang yun. Ang city government,
under the leadership of Mayor Joseph Cagas. Kaya nga naman, naay pundo gigahin din ha. Kanang pundo nga gigahin ang medical assistance program, di na pwede gamiton sa lain pa nga mga butang. Para yun na sa mga taga-Digos nga muduol, mga ayog tabang, like mga hospital bill karon nga mga dagko na kayo. May paning hospital bill, nag-increase ang sweldo, wala. May nalanggani kay si Mayor Joseph Cagas na ang mayor, ipasakaan niya ang pondo sa medical assistance na programa. Okay? Maodyod, nakatry ko sa una ba, 150. Asa na all? 150 ang gitabang. Wow! Malupet. Pwede ni mo na ma-mention, Chay, kinsang administrasyon ang nihatag og 150. Basig 160 rapod ang imuhang kinahanglan. Ay. Imuhan na lang gud ng G's good. Katong gi-post na to nga about kang Tatay Siriaco, dili po to tumo, ha? Dili to scripted. Tanawar gud ninyong video ni Tatay Siriaco nga nagpagawa sa iyahang pagkahiubos sa kanhi mayor kay siya dating abante. Kanhing CVO, supporter sa Abante, nangaytabang pagresita sa iyang anak, gitagaag sobre, malupet ang sulod, 50. Lahi man ang kang Mrs. Mar Cagas, kang Ma'am Yvonne, kay gi-issue man nila nga si Ma'am Yvonne man lagi, nihatag og 50. Pagkatuklaro man tong pamasahe, naitapok ba? Naitapok sa mga kuan. Wala may niadto dito para mangayo og tabang pangresita. Wala niadto dito para mangayo. Niadto sila dito para sa pulong-pulong og kana natural na siya. Di ba? Patapok eleksyon yun eh. Siyempre na din na pamainit, ana. Pero gawa sa pamainit, nihatag po si Ma'am Yvonne og pamasahe. Moto'y klarong pamasahe. Kay wala man to sila niadto dito para mangayog tabang sa resita. Ana, di ba? Lahi man ang Campiñas kay niduol dito si Siriaco, mangayog tabang para sa resita. Nya tagaan ni mong sobre sulod 50. Ay. Ang tubag sa kanhi mayor, ang iya daw sigurong katabang ang naghatag ato, dili iya. Okay, may problema na. Imuha man ang tubag, di na to na ko ano, dili na to na ano, no, dili na to na supakon. Yahaman ng tubag, nga matod pa niya, basig siya yung katabang daw ng kwarta. Ang gihatag na 50. May puning katabang, no, kay isulod yung sobre, no? Malupet. Kuya, ang katabang ni mo, sir, kay... basig inig mo hatag og G's, isulod pong sobre, at least kuan. Formal, no? Ako na siya, mahulog na ang value niya, 15 na ang nahatag, kung 10 pesos isulod ni mong sobre, kay 5 pesos man ang sobre karon. Ay. Bisag kinsa mo ato sa farm ya, tabangan yun na ni Mayor, maunay Mayor na to, way gipili, tinuod na ba? Bisan pag katong mga sip-sip sa Abante, mo dool din magkinahanglan, wag yun na problema na. Kay ang order ni Mayor Cagas sa mga tao din sa iyahang headquarters, ayaw yun mog pangutan na o kinsay ilahang suportaan. Kay ang kening pagtabang ni Mayor Joseph Cagas, munitiman ininyo ni, obligasyon kininiya og dili ni pribilehiyo. Diba? Ang pribilehiyo, mga higala, pwede man na nga kuan, matawag magunato na o naara niya, mutabang siya o dili. Pribilehiyo man lang na. Pero pag once atong sabton nga kini obligasyon, sama sa pagpasabot sa tuang mayor, obligasyon yun na bisan pagkinsa ka. As long as taga-Digos ka, og naa kay mga papilis nga pangitaon sa gobyerno, para makarelease og kwarta sa gobyerno nga itabang sa imo. Diba? Para klaro-klaro tabot pasabot ana, walay pili ang paghatag og hinabang ni Mayor Cagas sa iyahang termino.
O kayo ikatingala ninyo, kay batikuson lagi daw ta, ipal daw ta, kay ato gidong ibalita, ato gidong i-post ang mga hinabang, ang mga nahimo ni Mayor Joseph Cagas, dili na ipal, oy. No? Malamang ato gidong ipahibalo, kay kwarta man na sa gobyerno. Dapat makabalo mo, nga ang kwarta sa gobyerno, oy, gihatag yun, gibalik yun sa mga katawhan. Pinaagi sa managlahing programa o proyekto. Kanang magbalita di ay taog kanang project, mayingon din silang ipal, mayingon din silang hambugiro, dili man na pagpang-ipal, dili man na sa pagpanghambog. Gipahibalo lang namo ang katawhan para masayod mo nga ang kwarta sa gobyerno maunay gigamitan. Diba? Dili man na ipal ng ingon ana. Unya sila kung makaistorya nga, ipal kay mo, ipal manggod kay mo, bugiro mo kay mo, kamo man pud gani. Kusog man pud kay mo mag-post. Di ba? Kung usa inyong mahatag, inyo pa pud gani picturean, inyo ganing i-post, inyo ganing ibalita. Pero og kami mo muhimo na ingnon dayog ipal kay ngano man, mas daghan man kay migitagaan, daghan man kay migtabang nga gihimo, daghan man kay mig proyekto. Muna murag ipal ang dating kay grabe matag karon og unya. Post na pud tag project, balita na pud tag mga maayuhon. Muna makaingo sila nga ipal. Ipal bago na mga igsuon kung magpahibalo mi ninyo kung say gigamitan sa kwarta sa gobyerno, ipal bagod na, 'di ba? Dili na ipal. Dapat lang makahibalo ang mga kaigsuon na nato pinaagis programa sa radyo o sa social media. Makabalo sila unsay gipadulungan sa kwarta sa gobyerno. Kay og itago nato na adi na pwede mo na ilisod. Kung ihilom nato na mo na ilisod. Transparent yun ng atong administrasyon. Ipahibalog yun sa katawhan kung unsang atong gihimo para makabalo sila kung unsay gigamitan sa tuang kwarta. Kung sala na, ayaw na lang ipadayon sa Mayor Cagas, dito na lang mo sa mga kungko. Ay! Ha? Kungko. Katong dili magpahibaw kung giunsa na nila ang kwarta. Kayo imong ipahibalo, ingnon po kag ipal. Pag di po ka magpahibalo, isyuhan na po kag giunsa man ninyong kwarta, wa mo pagpahibalo. Libugag yun aning mga oposisyon, oy, no? Okay. Og sila bitaw, makapangatake wagas. Og kita nga igo rata nag-reiterate sa atong gi-interview, kasuhan dayon ta. Dili ba kahana kuan? Unfair? Nganong si Tata Sala misuporta man sa Cabros, ang Cabros may gala pasabot anak Cagas brothers, no, si John Tracy og si Joseph Cagas mo nay Cabros. Matot pa din he. Shout ngano daw nga si Tata Sala misuporta sa Cabros. Ako pangutana sa aning announcer, di lang ko i-mention ang pangalan ha. Wala daw paki siya sa gambling lord kay dili daw gihapon mo daog sa Santa Cruz. Bisan pag ibuhos pa niyang iyahang milyones kay si Lopez gidaw ang mudaog. Kisa may kusog Santa Cruz, Tata Sala, si Lopez o si Lau. Tulom na sila na nagagmayor diha. O, di ipaabot nato na kang Sir Nelson Tata Sala nga nag-ingon ng anonsira na nga kuwan daw sa na gambling lord, ha? Diba? Kanus ama na kay record ana bro Manuel Beltran Castillo, sir. Magbuot day siya ni Jose Nelson Tata Sala nga og ang iyahang congressman si Tracy Cagas dili si Erwin Llanos. Magbuot day sila. Magbuot day sila nga amigo si Sir Tata Sala og ni Mayor Joseph Cagas, magbuot day sila ana. Abi kay mo gipaisa o gipasaka ang kamot ni Nelson Tata Sala, ang kamot ni incoming Congressman John Tracy Cagas, ilan na dayong inganaon si Tata Sala. Gusto yun nila, sila gisuportaan. Saan taman niya? Mas maayo man si Tracy Cagas kay kang Erwin Llanos. Saan na to na? Dili naman yun na to na makuan, malalis.
Usahaw man nato na nga mas mayma si Joseph Cagas kay kang Jojo Piñas. Napabadi tayo laing mahimo, ana. Shout out daw sa mga running SB members sa lungsod sa Kiblawan, si Archie Awing, si Nisitos Luyaw, kang Joe Mikabato, kang Chichi Duazo, kang Ted Gan, kang Dudong Salutan, ang Kagas of the Kagas 6 of Kiblawan. May buntag sa inyo din ha sa Kiblawan, ha. Good morning, Davao del Sur, gikan ni Prince L. Constantino. Ang uban niya sa ilahang bulsa nga lalom, gibutang ang kwarta. Maunay nakabahog tik-tik diya. Agay! Sa nabilin akong pila ka minuto mga suking tigpaminaw, ako lang ning klarohon kay pagguans eleksyon gani nila bayay glapok, dinautay, nature gyud na, ingon anak gyud na. Pero bisag kabalo ko na ako sa radyo, kabalo ko ingon anak na, dili na ko nahimuon ang pagpangdaot niya way basihan. Meaning, issue for issue lang yun ko. Issue for issue lang yun ng Rundak Bayan. Dini sa 106.7, Radio de Gusenyo, issue for issue lang na. Alas 9 mo, balhin po ko dito sa Charm Radio, issue for issue yun na. Dili yun kanang pagpandaot nga intentional, nga kana bitong maghimo-himo kag senaryo para makapandaot. Kanang mga nakasubaybay sa ko, mas nakabalo na sila. Dili gyud ta mandaot, issue for issue lang gyud na. Pero uban mga announcer, kung makaakusa, wagas. Diba? Hi sa mga taga-CIO, kang Ma'am Hazel Cobian, kang Sir Marty Basonillo, sa tanan mga taga-CIO, good morning sa inyong tanan. Kagahapon mga suking tigpaminaw, ako mang gitubag ang mga gipamulong ni Honorable Board Member June Blanco, ang atong board member sa ikaduhang distrito, o niya, kandidato na siya karon sa pagka-Vice Governor. Kaatbang niya ang banggiitan di kampanilya nga abogada kapag umangko ni late Governor Dodo Cagas, igagaw sa managsuong kabros, igagaw ni Governor Mark Cagas, na mao si Attorney Rhea Fe Ay Cagas Fernandez. Mao ni kaatbang ni board member June Blanco sa pagka-Vice Governor. Akong gitubag si board gihapon sa akong programa sa Charm, sa iyahang programa nga matod pa niya, ikot na ko na siya na daw sa diha nga hapit na ipapriso ni Attorney Flor Sardido. Nga daw mura naman hinuog na himong korte si Attorney Flor kay siya na'y makapapriso, no? So gitubag na ko kay ilaha ko no kong pasakaan og kaso, kuyaw kaayo kay kana bitong pasakaan kag kaso nga dili lang kay diri nga RTC, dili lang kay sa Digos. I-file kuno nila ang kaso dito sa Taguig. I-file po daw kuno nila ang kaso dito sa Tandag, sa Surigao. Ug asa pa to nga mga lugar ilang filean og kaso. So akong gitubag dito ang kuan ang kana bitong tanan-tanan likod sa og tanang tibuok detalye sa akong balita nga maoy ilang basihan nga filean ko nila kaso atong mga lugar kung asa gimension ni Honorable Board Member June Blanco, no nga. Kasuhan ta dinhing dapita, didtong dapita. Explicar na ko unsa di ay na nga kuan balita nga kuan nganong ingon ana man gyud. No? Ani na siya mga igala para sa kasayuran. Balikon lamang nako, no, paspas lang. Ang mga sibyahanan yun labi na dito sa Charm kay ang tag-iya manggod ana gobernador, no, Cagas. So naag yung mga mudangop din ha mangayog tabang. Di yun na ikalilong na to. Kada adlaw naag yun na bisag unsa nga tabang. So sama pud nila board member na mapud sila radio station
kabalo po sila sa sitwasyon kung ilabi nagnay mangayog tabang, no? Kasagaran gyud din ha, wala ta kaila. Kasagaran gyud magpaabot sa gawas, wa ta masayod kung unsay ilang katuyuan. So mo na nahitabo ato nga panahon. Gi-entertain ako tong isa, una si Koan. Atong ginganlag Dante Escarpe. Warrior po kay ni si Dante. First time nako siyang na-meet. Pero sa iyang pagpaila, kaga supporter siya. Listener siya sa to programa sa Charm. Nidangop siya dito og atong gi-entertain. Palingkod na to. O say problema, bay, ana? Ang problema ni Dante Escarpe, iyang gisulti tanan. Anyways, naan ni sa video tanan, gisave na ko ni. Naan ni sa programa na to. Para magkabalo mo ha, kung unsay basihan ni Attorney Flor Sardido nga usa ka abogada, o ang iyahang partner niya, usa ka banggiitang magsisibya, board member pagyod, para makabalo mo ba, unsay day basihan nila nga, ila kong kasuhan. Karon, nangayo siya tabang kay namatay ang pag-umangkon sa iyahang asawa nga naaksidente dito sa kilometer 79 sa Sulop. Gisulti niya kaning pamilyaha sir kuan yun ni taga-pikas yun ni sila, dili ni sila kagas. O, pamilya aning namatay ana. Unya karon ni saad kuno daw si Attorney Flor Sardido og lungon. O, di gipagawas niya ang iyahang gibati dito, gisulti niya na sa video. Di ba? So, wala na tuman ang lungon mo na nagkapuliki daw silang pangita o pangbayad sa lungon o pagpalubong daw. Kaya nga naman, wala daw na tuman ang saad kuno ni Attorney Flor Sardido. Unya, karon mga higala, akong gibalita, no? Duha ka klase nga balita nga akong gipagawas. Unang balita, katong nidangop si Dante, ngayog tabang, gitabangan ni Ma'am Yvonne, og sa uban pa nga nihatag og tabang. Unang balita na, unang hugna sa balita. Ikaduha nga balita nga akong gipagawas, katong pagkadismaya niya, kang Attorney Flor Sardido. Unya sa ako ang detalye, klaro kaayo nga, ang tanan akong sulat dito, gikan mismo sa baba sa usa ka Dante Escarpe nga nangayog tabang, gibalita lang nako. Ako ganing gibutang dito sa ilawom nga abre or open ang kampo ni Sardido sa pagtubag ani nga aligasyon. Simple as that nga paggawas ana nga balita. Unya kato nga post, kita man mo ato siguro, ako ipakita sa inyo ang usab. Kato nga post, ang ilang gibasihan ay malisyoso daw to. Dapat pag yun ta mag-abogado ba ani kay para makasabot tag malisyoso ba to o dili, no? Kamo mga igsuon, kamo nga naminaw nagtan-aw sa tuwa karon, malisyoso ba to labi na sa mga nakakita ato? Ato nga post or kato nga balita. Gingon gani nako, nga og dili sila motuo anang detalye, word by word niya kung gisulat ana nga balita, no? Kay malisyoso daw, naaman din ha ang video. Tanawan na lang ninyo ang kinatibuk ang video. Niingon na pud sila nga may daw kay pagka-edit nako, gi-chop daw nako, gi-cut daw nako. O sige para walay lalis, naapod ko'y video nga wala nako gi-cut. Naapod, pwede na ko nang ipakita. In fact, ako gani po nang gipost. Agig tubag sa ilaha nga, ilag yung akusahan yun nga malisyoso nga tong post. Akong gipost, usab tong video nga taas. Ug di man gud nato na ikat, taas kay na, no? Mo man ay purpose din na. Board member John Blanco kabaluan na, oy, kay ginahimo gid po na nila. Ang magbalita de ka, di nimo putlon-putlon. Pagawas lang nimo tong importante. I-appeal pa daw imong istasyon nga estapador sa Kapa. Una, board, wala ko mangutana ana niya. Nagihapon ng video, siya lang may nagsulti ana. Mabito ganiwa na ko nag-i-appeal og balita. Wa ko mangutana ana
saksi ang among station manager nga si Joy Piñaranda dito sa Charm nga wala gyud may mangutana ana ni Dante Scarpe about anang radio station sa nga estapador do sa Kapa, wa man niya pudingan li unsa nga radio station, siya ra gyud nagsulti ato. Maorag yun na, may video, full video. Karon ang full video mga igala, gipasa na ko na sa private messenger. Ni Attorney Flor Sardido, nyawat na lang, basta hindi ay makaingon siya nga, ay delete na lang na mic para kuanta. Okay, kay para, way samok. Wala man po niya mabasa. Diba? Gusto man yun nila kasuhon yun. Sige lang, pero makatarunganon ba na nga usa ka abogada, usa ka board member, katulang nga basihan, kasuhan dayon? Dili ba na ko ano kanang unsa may term dapat ikon ana? Mura man na og tinalawan. Kay og sila gani makaakusa, sila gani ang makapangatake sa radyo, di ba kanang ilang sibyahanan? Kabalo ba mo unsa na sila makapangatake, di ba? Wagas kay kana sila mangatake. Grabe makapangatake na sila. Kabalo mo ana. Daghang kay nagpasa na kog link ana. Di man ako natubagon. Wala gi kaso. Di ba? Gipasagdan lang kay lagi anak man na eleksyon. Sila grabe kay makapangatake. Unya katong ato ang simple nga post nga balita nga gi-reiterate lang nato ang gisulti sa atong gi-interview. Mo file na sila og kaso. Ay! Dili lang pag yun kay dinis sa Digos. Nga murag palisud-lisuron yung kag taman. Makasuroy yung tag Manila ani. Para sa pagtubag anang nonsense nga kaso. No, okay man lang ng kasuhan ta nila board member John Blanco, kasuhan ta ni Attorney Flor Sardido, kung kanapong naapoy kuan oy, naapoy ka ng sa bulalo pa ba naapoy unod og bukog? Ayaw na lang po ng sabaw na lang sa kutsara. Ay! Ang punto diri mga igala, kung sila'y makapangatake, okay lang, walay kaso. Diba? Kana, in-story ko na ito, way kaso na. Way kaso na. Bisag kabalutag unsa sila mga take. Pero kita, nga wagay ta mga take. Di ba? Wa mo ta mga take. Wala kita mga take. Nagbalita lang ta. Ingon niya, ang ita daw pamaagi nga daoton sa Attorney Flor Sardido, malay ba na kog mao na gisulti ni Dante Scarpe? Kay og lahi lang po niya pangalan ang iyang gikahiubsan, dili po si Sardido ang atong ibutang sa balita. Og moingon lang siya nga pangalan, nakoy reklamo ni Kuan. Ay butala na to pangalan na to ni Kuan. Atong umaabot na board member sa unang distrito, Attorney Gilbert Mayor. Kung ang pangalan po ni Attorney Gilbert Mayor ang ilahang gireklamo, di mabutang yun sa balita. Naisgutan lang si Attorney Flor Sardido tungod kay katulagin kang Dante Scarpe. Lisod bago na sabton mga higala nga igo lang na ito gibalita. Sige lang, mauman na itong gipaabot niya, madawat na ito sa puwina o ato yun ng tubagon. Wala may lain choice, ana, kundi ang pag-counter affidavit na to. Kung counter ta ana, mutubag ta ana. At least kay ilaha pong gipahibalo sa publiko sa ilang programa ang rason niya ng ila kong kasuhan para katulang malisyoso na. Malisyoso daw. Ila kong kasuhan daw sa Digos, sa Taguig, sa Tandag. Na murag yung unsay ako ang offense. Ha? Murag yung unsay akong nahimong sa. Basihir ko ninyong ilang programa o katong akong post. Og sila'y makawati-wati, magkusukuso og programa, mangomentaryo sa radyo, way kaso. Ang problema maguda ni mga kagas, kay di maguda maminaw nila. Mo nang wa sila kabalog unsay mga banat sa ila sa mga announcer de speakers. Mga pagpandaot de speakers, walay alam ang mga kagas. Kaya problema po na ni mga kagas, di maguda sila paminawon. Ha? O niya, og kita,
Wa pagani ta mga taki nila, wagi ko naghilabot-hilabot anang ilahang istasyon, wagi ko nang hilabot anak nila personally. Nagpost lang ganita, nagbalita lang ganita based sa gipangsulti atong niduol nato nang igtabang, naman ay video. Kasuhan na dayon. Malupit. Ha? Makatarunganon ba na mga igsuon? Nagibalita na to, Attorney Flor Sardido, misaad kuno. Ha? Naay kuno. Kay dili ako ang akong balita. Misaad kuno og lungon nga wa matuman. Ang detalye, daghan og kuno dito, wala na ko gihukman ang ako ang balita. Giabrihan ako dito sa ubos, nakakapsalak pa ganito para sa kampo nila Sardido, Attorney Sardido, para open sila nga mo explicar. Karon, ni comment si Attorney Flor Sardido dito. Ano siya nga, naghimo daw og senaryo niya karon, nabali daw ko kay kami daw hinuoy nadutan. Wala mo ko'y labot ana og panalitan kanang nilaban sa imuha ang katong mga nag-comment. Okay kay ko ato. Ngano man, gibutang gani nako dito nga open ang inyuhang side. Open ang inyuhang kampo para mo dipinsa o para mo explain dito nga, di ba na tinuod ang gisulti sa balita? Di ba na gisulti ang giingon ni Dante Escarpe? Ingon ni Attorney Flor Sardido, di ako daw hinuoy nakuan kay imbis nga ang ako daw plano dauton sila, ang nahitabo daw hinuon kami pa daw nadaot, wala man na. Okay ra kay kuan na nga sa inyuhan ni Kampi ang majority sa nag-comment. Wa gyud koy kibir-ana so may labot nako sa sulot. Mudaog man si Sardido din ha o si Sagarino, wa ko'y labot. Ang punto na ko, wala ko naghimo og senaryo para daoton si Attorney Flor Sardido. Nagkataon lang nga katong nangayog tabang, maunay iyang gisulti. Kanus ako ko nagisgot og sulot. Maunay point na to, dinaon niya kasuhan dayon. Makatarunganon bagod na. Kumbaga, grabe para katulang. Sila gani wagas. Sila gani makakuso-kuso, grabe. Sila gani makaakusa, makaingog kawatan si Mark Cagas, kawatan ang administrasyon ni Joseph Cagas. Wagas. Pero kita nga igo lang nagbalita, kaso na. Agay. Nakuha ninyong punto na to mga binating tigpaminaw. So may lag sila, no? May lag sila.